Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Mga kauban kong piniriso na nasaday na pundok. Pero doon na ginisili daw utang giplano na ko da. Bantay ko sila mga lihok. Kung magkinaon sa mga gani, di na mahimang mulik kay ipakita. O ipagawas na lang ako ang sa akong abilidad. Pero kung madapag likay, ako lang yun silang likayan. Oh, doon ay doha kababae nga may doon ako. Dili na ko siya tagdon. Kunuhay ako makabantay nila nga naa sila. Ang usa, nasa kong likod. Huwag ang usa, naas tubangan. Magpantay lang yun ko. Manganaog na tayo, Carmela. Okay, Ronaldo. Oh. Sirbus! Sirbus, amo! Oh. Ni anasad ka? Oh, niyan isad ko. Basta mangita kwarta, imo ko makita din ni Sirbus, amo. Ako may pantay si mong sakyanan. Ako aron magkakaon na sa uglami ako mga igsuon. Inday, hain man ang imong mama o papa. Tas dakumbay nagpuyo, madam. Dakumbay? Unya? Nga nagkipasagdan man mo nga magpangayo o kwarta? Hindi naman sila kagawa sa dakumbay, madam. Unsa? Kaya nga naman. Polos man sila kwardyado, madam. Unsay? Pulos piniriso ang ilang mama ug papa, Carmela. Unsa ko di ay. Kaluoy ko di ay nila. Oh, kadaghan nila. Bana-bana na ko, unom o pito sila kapok. Magbantay ko. Dili na kong dagli kay da. Ang duha ay, giputos og panyo ang ilang kamot. Mura doon na sila eh. Oh. Gusto mong dungkap na ko ha? Kini! Ano paagon ko ni Mayo? Ha! Daan pa ko! Namoy daang kutsilyo! Oh, nakabatilas lagpito. Nag-iyay panagan ng mga buang. Oh, si Ma'am Girly man ay nagpito nila. Salamat, Mama! Oh, naglingo-lingo man si Ma'am Girly nga ni Bia. Intong bayot nga na maligyag pamantalaan. Ako man tong giingnan nga dili palakton kay mo palit ko. Wag man sa dehenoon. Ay. Lakaw ko sa unahan. Pangitaon ako tong bayot maligyag pamantalaan. Man to. Uy! Julia, nangita ka na ako? Ay! Naramanday ka! Mulang! Palita kog pamantalaan, Yots. Uy, uloy, nahurit naman lula, uy. Ay, tsingan? Uy, pila lang mo ito kabuok nga kung gidalo lang. Yadaghan mang namalit. Kasagara man ko namalit kay mga girls pod, parehas ni mo. Aray. Lisod sa balibaran kay masuko. Agay. Nagbalik lang ni mo, diris merkado lula, kay bilan ta ka ha. Ha? Wagag palit? Ay, walagi. Doon na pa ako na nang gihatag ni mo. Nga naman, nagipadadaan man tayo kag kwarta. Ing-ing ni. Nawagtang man ang bayot nga nanindag pamantalaan niya nangita ko. Niya nakita na ko. Nya? Akong gidool. Nya? Ayasad kong gidool. Ugwa naman ko no. Naharot na ko na. Purbeda no? Ay, di naman nung kamtuon ako. Adas may kado ka. Ikay palit. Apil ka sa gipatawag ni Warden. Ha? Nga naman, Ma'am Girly. Apil man ka sa kagubot ka ganina.
Okay. Sige, madto ko ha. Madto ko. Huwat lang. Ipatawag ra ka. Sakto ka gyud Ma'am Girly. Gisuyaan gyud ko. Lami. Ay! Lami lagi mong sudan siya. Kaunog maayo, Inday. Kaon dito ko. May mong mag-Sharon ko? Uy, ano si Sharon? Kana kong isot sa plastic ko din pagkaon. Aron, makakaon po na nga akong ngeksoon ba? Sharon na. Sharon tawagan na. Okay. Sige, Inday. Pag Sharon Cuneta, Unsa ba ng Sharon Cuneta ba? kana bang naay pagkaon, nga naay plastic. Isud ang pagkaon sa plastic. Maunay Sharon Cuneta Rinaldo. Ay, pastilan. Okay. Karon pa ko makabati, anak da. Nga, late kayo. Di siya kabawa na. Marunkan mo ako. Na. Ay, wag ka ng iyong pagmamay. Miyay, nauna siya, Serbus Amo. Mo ni Sharon, balutin. Ay, piliya ka gid Inday, ha? Yay. Minaw, may sulti ko nimo. Anan na siya ng isulti ay. Saman, na siya sulti. Kaya waman ka kapalit o pamantalaan. Mayo na nga, sultihan ta na lang ka. Sige. Sama na ba? Sultihan ti ka. Sulti. Isultihan lagi ti ka nga. Giluto na kog mais kanon. Uy. Giluto na po nako ang duha ka buwat pinikas. Salamat. Salamat, Undo. Sige na. Shh. Ding, samay mo sulti na ko, be. Sulti na dayon. Hoy, nandeng! Sige ha, diha sa mo. Kung ganahan mong manghaon, una lang mo kaon. Kabuutang Undo. Giluto ang taniya. Iyay. Tingog lagi ka. Ay. Sa itong imong giingong sulti. Sulti ka, uwa. Sa manggyan. Paglaro diha. Nganol ka diha ay. Ala, tikanay ning gisharon ako kod. Daghan maghamo mga on. Sakto ra na. Ika salamat din ni Madama. Ikson mo ni Serbus Amo? Labaw pa sa igsoon, Inday. Ang sa'yo pastabot ni mo Serbus Amo. Asawa na ko ni siya. Sa? La! Doon na di kisawa Serbus Amo? Oh, doon na. Sige na, Inday, pauli na. Aron makakaon ang imong mga igsuon. Ilagi, ikutom na kita silang mayo. Naguwat na to sila na ko nga, muli. Pero, nitugay man ko kay namakals pa man. Mauna. Thank you, ining inyong gisharon ako, ha. Thank you. Ito na ko. Thank you. Makalingaw bata. Mas may pagkantong bata ang inyong ipagpuyo din, kay ni Klentay. Oh, Mama Dolor? kisa marong. Muga sa sayong kabuntagon. Ni ano pa man sa kung tupad ni iyay. Bangon ko be. Uy! Si Undo man di ay. Pamahaw sa. Undangin sa niyang pagbugha ni mo, Undo. Uy, gisingot akong mayo. Nindot man din i-exercise ang pagpamugha. Oo, mau yun. Mau bitaw na exercise ni Iyay. Si Manang Iyay natuog pa ni Nanding. Ay, nagmata naman to. Tuwa ay ni Diretsos Kusina. Human na magkugluto. Ang singan?
Gipahimangnuan ko sa Warden da. Nga dili na ako tubayan ang mga piniriso. Nga kagod. Okay ra dahil siya. Nga maunhan ko o mamatay ko. Di sad to sakto ya, oy. Murag milaban man sa Warden sa nasuya na ko. Lain na ni da. Di na ni maayo. Apilo na ko si Warden sa pagbantay. Magmatngon ako sa tanang mga tao nga ni Adin Hisod sa prisuhan. Apil na pud si Mang Girly. Oh, may kwan manamatagkaon kining may isulti ko ninyong duha. Ay, Sama. sama na da. Sama na, ha? May ikumpisal ko ninyo. Ha? Kumpisal? Di man ko pare o di man sa madre ni siya. Bitaw. May nang may baw mong duha unsa kong klasya sa tao nga inyong gitabangan. Unsa to? Unsa may buot ni mong ipasabot unto? Mayo nga siya na musulti siya pagkatao. Ay lamog islag na ko kung masayod na mo. Tulong sa kini. Unsa man na undo? Sige. Mamati mi si iyay ni mo. Usa ko kadautang ta. Unsa? Tinood ba kining imong gisulti? Ha? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!